sukod ang mga utang ug ang among kalapasan. Pintaon papasa ug ayaw hinumdumi. Gina patalinghogi ang akong tingog sa akong pagsangpit kanimo. Ikaw nga akong hinabang, ayaw ako isalit kway, ayaw ako biyay. Diyos ko nga manarobos, Salmo 26 City. Sa ngalan, samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maiso, maginuso kita karon sa mga salaro maandam kita alas sa pasahod sa kamisa ning Sabado sa ikanapulusa nga semana sa kasamtangang tuig. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alawot, misalig lamang sa kayo mo. Huwag tagana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Tuloy ang nakita sa Dios nga magagagaw tanan pasiloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ka makagawam among kalauman o usog. Walay ka, walay mahimo. Sabay kami sa pagtuman sa imong mga sugo. Pagpahimot kanimo lamang sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaay sa among Hesus Kristo mo na. Nabigari ba kanimo Dios kiusa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangtod. Amen. Kinutlo, gikan sa kaduhang basahon sa mga kronikas. Human mamatay si Huhada, ang mga kadagkuan sa Huda miadto og biyukbo sa hari, o gitagad sila sa hari. Unya, gisalikway nila ang templo sa Ginoo, ang Dios nga ilang katigulangan, og nagsimba sila sa Dios ug mga larawan sa Dios nga si Asera. Ug tungod sa ilang kalapasan, ang kaligutgot sa Dios miabot sa Huda ug sa Jerusalem. Apan gipadad-an sila og mga propeta aron pagdala kanila balik sa Ginoo. Ginagmay-gagmay sila nga mga propeta, apan wala sila manumbaling. Unya si Zacarias, ang anak ni Huhada, gigamhan sa Espiritu sa Dios, ug mibarog atubangan sa katawhan, ug miingon kanila. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Tungod kay gilapas ninyo ang mga sugo sa Ginoo, wala kamo muuswag. Gisalikway kamo niya, kay gisalikway man ninyo ang Ginoo. Apan, naghiusa sila bato kaniya, ug sa mga sugo sa hari, gibato nila siya didto sa hawanan sa templo. Nalimot si Hari Huwas sa kaluoy nga gipakita kaniya ni Hoyada, amahan ni Zacarias, ug gipatay niya si Zacarias, ug dayon ng kamatay ni Zacarias, miingon siya, ang Ginoo maoy nanimalos kaninyo. Sa pagkatapos sa tuig,
ang kasundaluhan sa Syria, misulong kang huwas. Miabot sila sa Huda ug sa Jerusalem. Unya gipamatay nila ang tanang kadagkuan ug gipadala nila ang tanan niyang nailog ngadto sa hari sa Damasco. Bisan tuod yutay ra ang kasundaluhan sa Syria nga misulong, gitugyan kanila sa Ginoo ang kasundaluhan sa Huda bisan daghan sila kaayo kay gitalikdan man sila manila ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan. Busa pinaagi kanila, gisilutan sa Ginoo si Huwas. Sa pagbiya niya kanila, gibiyaan nila sila nga may grabing mga samad o gibudian siya sa iyang mga sulugoon. Tungod sa kamatayon sa anak ni Jehoiada nga pari, o gipatay siya diha sa iyang higdaanan. Busa namatay siya o gilubong nila dito sa siyudad ni David. Wala nila siya ilubong sa lubnganan sa mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Nakiksabot ako sa akong pinili, nalumpak ko kang David, akong sulugoon. Sa kahangturan ligunon ko ang imong kaliwa, ug pabarugon ko ang imong trono, latas sa kanang kaliwatan. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Hangtod sa kahangturan, ampingan ko ang akong kaluoy alang kaniya, ug ang akong kasabutan upan kaniya, mubarog nga malig-on. Himon ko nga ang iyang kaliwat mulungtad sa kahangturan, ug ang iyang trono ingon sa mga adlaw sa langit. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Kon ang iyang mga anak mubiya sa akong balaod, ug dili maglakaw subay sa akong mga sugod. Kung lapason nila ang akong mga gimbutan, ug dili nila tumanon ang akong mga kasugoan. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Silutan ko ang ilang kasalanan, pinaagi sa mga labot. Apan ang akong kaluoy, dili na ko ihikaw kanila. Nimanggulipas ako sa akong kamatinod-ano. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya.
Ang Ginoo mana kaninyo Manausab kanimo. ang pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon. Kay may tabagyod nga ang iyang dumtan usa iyang higugmaon. Unungan niyang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios o sa salapi. Tungod nini sultiano kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon o sa inyong imnon o mabuhi kamo o sa inyong ibiste. Kaya dili ba mas mayroon pa ang kinabuhi kay sa pagkaon o ang lawas kay sa biste? Tanawa ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan gatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba kamo mas mayroon pa kaayo kay sa mga langgam? Mas kinsa man kaninyo na pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa kitason sa iyong kinabuhi. Kung ngano mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulas sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Abang tiya na kamo nga bisan pa gani si Solomon. Kada dato na kayo wala sapot nga ingon katahom sa usa nini mga bulaka. Kung gibistiya sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya isugno sa kalayo. Kamo pagkaha pagkajuta ninyo pagtuo. Masaya kamo kabalaka kung nasa kamo kanon o imnon o ibiste. Ini mga butanga itinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga sa langit nasayod ang daan na kailangan kamo nini mga butanga. Apa unahan ninyo papangita ang giharihan Diyos o pagkinabuhi kamo. Suyon sa iyang pagkabuton ang mga butang. Ubang butang ihatag niya kaninyo. Masaya kamo kabalaka sa mosunong adlaw. May kugulingong suliran ang sunong adlaw. Masaya na pun-e ang suliran sa matag adlaw. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang atong Ginoo naghimo og mga matulon-anong tambag isip magtutudlo og Dios sa kalinaw, dili Dios sa kagubot. Kaya Diyos sa kagubot ta dili mayo. Usa siya ka Dios kalinaw, usa tambag sa kinahanglan kita dili balaka sa butan ni kalibutan kay lumalabay lamang kini pangamiton aron ka mapakabuhi dili aron magabusar sa muglingon dili aron magbisyo. Apang wala dili sa Ginoo ang paglingaw-lingaw ginamit ang mapinunganon ang kinaiya dili mapatuyang e pasagad. So ang kabalaka nga ato nahigom ako di maka hugno ka na ito unta kung natuktak pasali sa Ginoo. Kaya po Ginoo na sayod na muagit tayo mga kahingawag kabalaka ni kalibutan na panayaw wag tanga paglaog nga Diyos na nagtanaw siya ang paygayon usaw na ito pagharong sa mga hagit o kakulian ng kinabuhi. Muni mga ison itangay mga balaka ni importante nga atong kinabuhi kanunay kitang nangita sa Dios nga maghari sa atong kinabuhi sa inyong pamilya sa atong katilingban para way kurakot way mga pagdaog-daog way pahimos o way mga linglah nga may tabo atong katilingban. Kaya mo gihapon yung una sa pagano una-una gihapon putang ayaw palabi pag unang putang ang material kaya dili ni mo lungtad pangitaa ang paghari sa Diyos ay mong kinabuhi kung na kay kalinaw kahusay iyong pag-una-una yung desisyon musa tubanga ang adlaw musa makinahanglan ay na pag-una sa lang adlaw na pag-gulingon niya suliran sa patag adlaw. Importante ni una pagkatubang unsay mga panginahanglan unsay hagit ng adlaw unya na sa sunod adlaw patagibaw unsay mahitabo
pero mas may mangandam sad. Dili magbalaka, mangandam lang. Igsita ka balaka, hanto di ka andam, kapuliki na ka, mataranta na. Usabag haro na masuad daw kung ka mangandam. Una-una maka, imagine ka mga pulis adlaw, pagaling maabot, muna may suot. Putante ni, nga ito tubangon, usay hagit sa matag adlaw. Dito ang pag-una-una sa adlaw. Amen. Manindo paliw. Ang Ebanghelyo, nagtawag ka na ito, nga buguso na ito ang atong hunahuna, diya sa atong pagpangalaga sa Diyos. Masamasaligong kita nga maingon, Amahan, nagasali kami kanimo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, muhalad sa ilang kaugalingon, alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios, magampo kita. Ama, nagasali kami kanimo. Nga makaamgo kita sa panginahanglan sa pagpakitag pagtagad o pag-atiman alang sa mga kabus o sa mga nanginahanglan, magampo kita. Ama, nagasali kami kanimo. Nga magpuyo kita diha sa hingpit nga pagtanyag, ngadto sa kabubuton sa Dios, inay mabalisa sa mga butang, nga dili angay kabalakan, magampo kita. Ama, nagasali kami kanimo. Nga ang mga masakiton, makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa manggiloyong nagatiman kanila, magampo kita. Ama, nagasali kami kanimo. Nga imuntang isipon nga takos mapuslanon, alang kanamo, nga halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ama, nagasali kami kanimo. Nga ang mga matuuhong ni Helena, makaambit sa kadaugan ni Kristo, batok sa kamatayon, magampo kita. Ama, nagasali kami kanimo. Ama, sa kanunay, amo untang ipunti ang amo mga kasing-kasing nga nasa imong mahigugmaong pagatiman. Inay sa magbutan nining kalibutan. Kini among ipayapan ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ison, pagkampo ka mo arong kinigato sakripisyo, dawatan mo sa Diyos ang Amahan, makagagahom sa ngatanan. O Ginoong Diyos, ining panubino, gihatagan mo kami o kalanon alang sa lawas o sa kalag. Ang santos nga misa, mabago unta sa among kusog o maghatag ka namo o kaayuhan sa lawas o kalag. Kini among gipangayo. Pinali Kristo nga among Ginoo, ang Ginoo manaa kaninyo. Bayaw inyo makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan niyo hatunhay makagagawang hatanan. Angay umatarong kayo, nagpasalamat kami kanimo kanunas tanang dapit. Kapinaagay sa among imo hinigmang anak, imo gitukod ang among banay sa katawhan. Kinaya imo kami giuli nga nasa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. O sa matarong ang tanang nga binuhat, magala kanimo ang tanang mga tinubos, magdahay kanimo kung ang imo nga santos, magpasidaw kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Mga sabahan sa mga anghel, mga santos lang, nagasayo kami sa imong hima, Diyos sa walay hunong nga pag-awi. Santo ikaw, ginawang tuburas na nagkasanto. Ipadala ang imong Espiritu arang pagsanto ni magagasa. Arang mahimong nilang ka na mong lawas ang dugo ni si Kristo ang mga pagpasakit siyang kugulingon, di ko asog pan, salamat ka na. Mipika sa mihata ni inigat to sa mga tinunan, nagbiingon. Dawata kini, ni mo tanan o kan a. Ikini mga kong lawas nga itugyan alang kanini. Sama ang pangagi, tapos ang paniha, pumikuasa sa kalin siya, pasalamat na pag-usan. Miyata ni gato sa mga tinunan, umingon, dawata, kini o Panginom, ka mga tanan gikan ini. Kaya kini mo ang kali sa akong dugo, sa bago o tunhay kasagutan. Ano ko nga iula alang kaninyong alah tanang mga tao, aron mga salaw pasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Karong paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw ni si Kristo, nag-aala kami kanimo ang mga nalipaan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kayo kami giisip nga ngayon ng mga tubang ug moalagan. Himuan kami ng mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinanamig ginawa namin sa mga tibok kalibutan, ni mga mahingpit kami ni Oba ni Leo XIV, among Papa, Alberto, among Arsobispo, yung mga kaabag obispo, tanang mga pare. Ni mga anak, yung mga tawag na kanamigan kanila binakato, mga nakalintang, katawag nag-ampo, alang kanila, yung mga kadakalas mga kanila. Sa abo niya naman tayo sa Kristo, banaw ta sila, obaan kanila.
Dadaan silang tanan sa pasudo sa kahayag sa imong naon. Kaloy kami tanan, labi na katunggan na special intention na panungdan ni Santos ng Misa karon. Imo kami ang ayan nga makaambay sa kadabuhing tunay, uban ni Maria, ang inahang Allah Diyos Banasan sa iyang bana, uban sa mga apostolis, mga martyrs, ang San Pedro Calonso, sa Martin Flores, tanang mga santos, o mga santas, ang nagatuman sa mga kauboto na taas sa katuwigan. Uban kanila, amay ikaw nga daigo, dugami ikaw nga himayaon, pinaan sa Kristo, imo Pinaay kaniya ba kanil diha kanil hatagan na kanil makagaw nga mahaan diha sa kayo sa Espiritu Santo. Tanan dungo o himay hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampo kita nga sa mga atong gabi ng pulong katulog ka nato sa atong manunod. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maigon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan, tayo kami sa kalinaw ng panahon. Ang tinabahan sa mga kalamahali kayo, may kunay sa nagmerios na nagkasama. Kung paabot kami ng malawah balat sa Kristo, ang manunubo. Kayo mo man naging harian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Inos Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalina bili ko kaniya, kalina wihataw ko ninyo. Ito na nga mga sala ko niya pasali sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga po yung kalihan ko sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kung na manaakan ninyo. Manaw sa kanim. Kita ang timan sa atong panaginig sulit. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, natagi kami sa kalinaw. Ini mga kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulangin dapat alam sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo nila ko angay makalawat kanimo. Ang lamang umay. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang paglingkawa sa Sion, napuno kami sa pagmaya, tungod sa hitabo nga talagsaon. Pagkamaayo sa Ginoo, sa iyang mga katawhan. Mga kaaway sa imong lungsod,
Usa nga akong gipangandoy ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo at tanan mga adlaw sa akong Salmo 26:4. Magampo kita. O Ginoo kini Kristiya timaan sa kahiusa makapadaon ta kanini sa imong simbahan sa matuod na kahiusa kanina. Kini ang mga pangayap ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mo na kaninyo. Manausap kanimo. Manalay kaninyo ang Dios magagagaw ang tanan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gahala na ang misa dad ani yung kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang imong rosaryo minahal nga inahan, kami nga manalipod batok sa dautan, imong kahingawan ang sa kaluwasan sa imo